Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Ito na. Labiyat, larang oy. Hang pagyo kayo. Lampas sa kayong titi. Lagi, labas kayo. Oh, oy. Bay. Doon ka taon nagbunit. Uy, baliw! Ay. Uy, baliw! Litan! Tulis na! Agoy, ginoo ko. Tulis, bay. Tulis. Relax lang. Say, relax, tulis. Relax. Ayaw pagpakita ang datang lihok. Kay mga mata ito. Tagay yung alas! Bukwa yung mga bitagay butang din sa lamesa! Ah. Madali! Suguon pag yung probinsya. Say, bato na to, ani. Sundo na to ang mando. Unsa ka? Sige, paggawas yung bitakan. Ngayon malas. Uy, lakas taon. Kana dahil imong kwintas, dagko mga ina. Ay, nata ni Brijigo, silver. Basta kay alahas, ibutang na sa lamisa. Ibo tao, bida. Wakok sabotan na na. Ay, Sumaligam-ligam niya, uy! Kita ka sa akaw na ako, ang paduko, di ba? di ba ko bitaw ni mo ikaw? Ano ba na? Sagdi lang ko. Sige, kabahala niya. Nana. Kadugay ba? Uno! Dos! Oh. Ay, ito na. Tumanin mo sa umando! Padali! Iya, patay kita dia, patay. Suguon kita ng kanahan ko eh. Kauban! Oh, Kuha ang mga ilang mga bitaga. Huwag ka ng alahas! Iso sa ako! Dali! gubi. Timanin ninyo! Ang mupakita o gautang lihok! Oh, Yataps! Ha? patay. Ina, ni apingon ini. Ato, mukuhas ng pitaka ba? Nana din ba? Relax lang. Nagpindaw ulang. Ay, paggawas lang ako kung pitaka. Ay, imo ko, lagi na. Sagdi lang. Ay, napingon din eh. Dahil sako. Pidag siguro gina. Sako, gigibit-bit. Huwag nagdapag yung armas. Kabunit pa yun. Hindi ni. Ilan ang gibuhat aron dili mailan. Uy ka! Ako pitaka, oh. Nana, oh. Kung kwintas ka silver, ubuan na. Hinatag ni Perjigo, Perjigo. Ako'y labot. Huwag ako'y labot. Ubuan na. Oh, kuan, kining, ang kuan, ano. Ang ako, way suda kong pitaka. Dong, Ay, bay, dulata ka, bay. Bay. gitiulan ko. Kanimo'y masakit ha. Ni anas ni mong agdang ang subukan sa kong armas. At ang gabi! Dili. Oh. Niya na. Ay, wala, piti na. Gisipitan ko lang imong liog. Bay. Musukol ka! Kipa! Kuha pala! Niya ba? Pa! Ako pa, ko na sa... Niya ba'y lain? Pa! Ay, tikas pa, ko. O ikaw, Bay, ako liyo, bay. sige na lang mo. Pa! Agay. Ang kuntuhon. Niya ba'y lain? Niya ba? Pa! Ang cellphone ni Rafael. Hello? Hello, si Rafael Paliog. Kinsa ni? Si Inting ni. On si Toyo? Ako lang, pay mauno ko siya. Gituloy siya kay Rafael sa restaurant. Unsa? Kakibot, unsa na? Disquido kanibot. O si Disquido? Napusilan me. Oh, usa? Kinsa? Kinsa ang nakapusil kaninyo? Mga pulis ba? Dili. Uy, kan mo? Kinsa man? Si Apil. Unsa? Si Abel? Si Apil imong suon.
Unsa? Niabot ang mga pulis kagibot. Babay. Oh, shit! Si Abel! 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 Akong igsoon! No! Dili! Dili! Hello, Inting. Asa mo? Nangita si Sir Mangkaw. Happy birthday, Boloy! Ha? Ano naman? Among ikanang restaurant gitulis og na-film eh. Taga mo. Unya, sa minayta po. Porte di malasa. Autoral, di malas. Gid mo, kay biktima man mo. Dili kami di balas. Ha? Kisa di malas. Ang mga tulisan. Unsa? Nasikop ni Bayapil. Day, asa ko tuo. Oh, lagi di ba ito? I-open ako kay napunta tagiya. Kisa tagiya, oy. Si Don Rafael. Unsa? Salamat, Chef. Salamat. Intawon ka nagdakpan ninyo ang mga tulisan. Dili ka ba yung nakadakog kanila? Ah, kinsa man di ay, Chef? Kana. Kana si Abel. Ah, si Abel? Tinuod ba ka na, sir? Yes, si Abel. Siya ang nakadakog ng duha katulisan. Oh, Darling, darling, kinsa Marga. nakadakop? Ah, Si Abel, ma'am. Inting. Salamat. Salamat sa pagdakop ninyo sa duha ka Sir, tulisan. dili ako nakadakob, sir. Si Bay Abel. Abel, salamat. Salamat nga nadakpan ninyo mga tulisan. Kay kuwa pa, may lampos unta sila. Ay, Bainting, biyantra ka. Bay. Uy, batasan! Hawa ka tagda, darling! Abel! Abel! wa siya muling eh. Buisit siya! Wa siya batasan! Sir, nilikay lang sa Bay Abel. Taon kay pasagin lang sa di mo nga sakop sa mga tulisan. Inting. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!